Gituhang mga minor de edad ang responsable sa paglungkab sa tindahan nga naasud sa compound sa simbahan sa may barangay Poblasyon, Talisay City kagahapon sa Kadlawon. Base sa gihimong pakisusi sa PNP, giputol ang parte sa barbed wire sa kural palibot sa simbahan. Gibali usab ang gagbay nga wire kilid sa kananan nga gituhang gihimong agianan sa mga kawatan. Sa sulod sa tindahan, giguba kining tulo ka mga padlock sa pultahan nga padung sa gibutangan sa mga tinda nga sari-sari. Gipugos pagbukas ang pipila ka mga box nga gisudlan sa halin ug gikawat sab ang uban nga mga paninda nga mga chichirya, mga duhaan nga trak-trak ug uban pa. Bubalor sa 20,000 pesos ang gibanabanang nawa nga mga tinda ug cash. Padayong nagpahigayon og investigasyon ang kapulisan kabahin niini aron masubay kung kinsa ang mga responsable. Wala na ang kandado nga usa kung man nagtupad na ang kandado ug ang martilyo murag kuha na lang angat na lang ang ubos bang bawbaw nga kandado naka-lock pa mo na nga makayong ko gamay nga tawang nakasulod. Ay andiri pod sir. Oo diha gamay man sa nga In-trip posible. diha man sa gamay sa diyang agyanan nakalusot pod basta gagmay niya kuha kayo bisa nga niyang kanang Ang toes pinakadako nga kuha niya gamay. gamay kayo So posibleng minor mga de batan-on edad. oo. Mga investigador na nagkakandak ng investigation para malaman natin kung sino yung posible na gumawa nito. Pero sa initial report natin, base mga batanon lang kasi maliit lang yung butas tapos hindi kinuha yung mga valuable items like yung computer na siguro recommendation natin sa LGU yan para at sa tulong ng ating mga barangay ma-implement natin talaga yung curfew hours.